Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, kag iban pa. Nice Yaga Channel. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, tungod ari na ang Nice Yaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Nice Yaga Channel. Nice Yaga Joke Time Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pagharap ha. Oo pa. Kinahanglan makapauli kita. Oo. Gusto ko hambalan si Catherine. Nagsiling na gid na ako sa iya nga. Hindi siya mag-boyfriend kag unahon niyang iya pag-eskwela. Inabilang ginabalam na naman na si Nanay Basyang. Oo. Pero, ay ambot. Naglain si Nanay Basyang sang nagbalik kay sila ni Lolo Miloy. Pero si Catherine, bata pa. Oo. Okay naman sa akon kung mag-boyfriend siya. Oh, Mag-boyfriend siya, basta si Enrique lang. oy. Pero, sige na lang, Abi. At agad na lang sa chance ang ato na. Ano? Nabatian mo ba lang ginahambal mo? Oo tunog to. Pa? Mapasugot ka lang ah. Isa ka bulag ang nobyohon ni Catherine? Wala naman kita sinasabihimo kung naluyagin siya. Naluyag siya. Pero pa, panumdumon mo. Madula lang inang gugma nga inakon. Kung maglayo ay sila. Ang maayo pa siguro, daloon naton diri si Catherine sa aton. Pero paano pag-eskwela niya? Pwede lang naton siya i-transfer, di ba la? Kwan, Sige ha, kita bala. Kaya hindi kagigaro katupad sa akong tulog. Catherine, dahil, Lola, nga daw ka parang lapsi kagad ha. Lola, kuwan abi, mapauli na diri si mama kag si papa. Ay, okay te. Birthday ko Ginakulbaan ako tungod nagpaandam si mama sa ako niya may istoryahanay kami. Sige lang. Buligan ko ikaw, Day. Ipaintindi ko sa iya kung anong matuod na gugma. Ay, aba. Ano abi kalaiman na yung love story ni mama ko na papa mo? Ay, kung kaisa na, nagalibog ang ulo ko. Paano nila ako maintindihan? Tungod, wala nila nabatsyagan ang nabatsyagan ko. Ate, oo Alang-alang man ang maluyag man sila ka Daniel, pardiyo mo. Ikaw bala, Lola. Joker ka gida. Pasaway ka gidya. Ginapakadlaw ko lang. Ano ka na to? Ginapakadlaw. Ginapakadlaw ko lang ikaw, Apo. Kaya kadamo na nga daan sa mong problema ta. Ari pa ng COVID-19 ho. Kagang mga nagakatabo sa aton palibot. Tapos ikaw mo daw din takluban kay mo sa langit. La, kabay pa nga mabato na nilang ang desisyon ko, no? Kabay pa Amo na mas kubado ang natabo. Oy, salamat kita. Oo Hindi ka magkabalaka kay kung ano mga balita sa ilan ni Basyang, sa kay Catherine, kay Daniel ngayon na.
Isugid ko na dayon si mo, basta. Tagaan mo lang ko permisi no bakal bugas. Wala problema. Mayo kay mapuli na dagali ang mga ginikanan ni Catherine. Ay, oo. Wala slabi ka balong adwa ni Basyang. Ngara lang kuya sa likod sang ila balay. Sa tupad sang balonggay, bala nila nga tanom na. Gapuro palipod lang ko. Gapamati, kuya sang ila, ginaistoryahan. Oti, mayo ginat siya, Josie. Boy, ni si Catherine, habi kay kabata, pag-ani. Ay, ambot ano gini na dalian niya, ha? Ay, ambot gani. Kag, nga, hindi na lang si Enrique ang pilion niya, Ay, si Daniel, gito yung susa. Ano ginang ipabugal ni Daniel, hindi man nakita. Ay, pilagi ng income niya na sa, masahian niya na. Oo, gapang masahi na siya. Kiwat pangadaan sa bungsang kliyente, Ay, mamigado, inayos Catherine kung si Daniel ang iya mapamana. Omo, gidi. Baw, grabe ka sa Josie, no? Ay, sus, mas kubado. Sige lang bala kay Manila, pagid ko. Nga talagsa ka lang nagagwahaw. Ay, talagsa lamang ko di bigyan na tagaan ang script mo. Oh. Ari ka mo? Oh. Nga kasakit sang panulok mo sa akon. Wala ka sang kuya nga bata ka. Gintampa mo ako. Nagsiling na gid ko sa imo, ha? Gintampa mo pag ina ko liwat, ma. Duwa bala katampa ang nabutang sa script. Nainit kita ko sa imo bata ka. Kadami na gid sa imo kugon. Ha? Anong hambal ko sa imo? Nagaubra kami para nga mapaeskwela ka. Pero ang nobyo-nobyo mo imo. Isa pa kabulag. Ma, nagapalanggaanay kami nga duha. Palanggaanay? Gusto mo isa pa katampa? Ma, sorry. Hindi mo ako madala sa sorry-sorry mo ngayon na, ha? Kinahanglan, bulagan mo ang lalaki ngayon na. Bulagan mo! Ma, bulag na siya nga daan. Ay, apo, good morning. Good morning, Lolo Ilyong. Ano ba lang natabo si Ibo, ha? Wala ka lang nagtulog, Lolo Ilyong, naglibog lang abing ulo ko eh. Ha? Uy, nga aman. Tungod, ara na dira sa ila ang ginikanan ni Catherine. Uy, puti. Anong natabo, Daniel? Naghambal si Catherine sa akon nga ginsakit siya kuno ni mama niya. Tungod na hibalaan na nila nga. Nanobyahanay ka mo? Oo. Kag hindi sila magpasugot, lo. O hindi. Ano ba lang mahibo natin siniman? Ambot, lo. Lo. Ari-ari ang kape, Mag-inom ka na siya mainit-init nga kape. Kaya para ba lang ma-relax man ang paminsyaron mo. Baala na, lo. Basta hindi lang ako magbuhian ni Catherine. Hindi kita ko magbuhi sa amon relasyon bisan ano pang matabo. Ay, ako gani, apo. Ano, lo? Talagsa na lang kami magkita na siyang girlfriend ko. Nga aman, lo, haw? Stray ko ng parents niya, Sino ba lang girlfriend mo, lo? Ay, Toto Daniel. Siyang nagligad ba lang nga adlaw? Nabatian mo tong babae nga kakiyot siyang tingog? Ay, kung nakita mo lang, Toto Daniel, siya pagkagwapa. College student na. Ay, kabata pa gali, lo? Ay, oo, Siyempre, nangita man si Lolo mo siyang hubin, Ay, abaw, Ti, lo, ang pamangkot. Ano? Kabalo man to siya nga girlfriend mo siya? Apo, hipos lang. Ako lang na yan nakabalo. Lo, pati joke lang na, apo. Tigulang na ta, mamu-amo patasin na. Siyempre, focus na tayo sa pangabuhi kag sa inyo nga mga apo ko. Ay, salamat, Ido.
Basta ako apo, suporta gid ko sa imo. Bisan ano pang matabo. Hindi pag-iboy ang inyo paghigugmaanay. Mahambal ko lang apo, ipakigbato ang gugma. Kung sa English pa bala, love is blind. Sa Tagalog, ipaglaban ang pag-ibig mo. Do kalayo, lo. Uy, Parimiloy, mayong aga si mo. Mayong aga si mo, do kita pangita mong baba ko. Abe, mabla Parimiloy. Ay, nalipay. Gigo sa mga aga kay kanami siyang panahon. Kitaon man si tsura mo. Oo. Ari, may init-init nga kape, ginhatag ng dayhana, basi gusto mag-inom. Sige, dala siya, kiinumon ko na siya. Baw. Bawa, wala buwas ba? Grabe ba? Kanami siyang kape. The last one, Josephine Abe mo bala Parimiloy. Nakahibalo ng ginikanan ni Catherine. Uy, nga sila na ni Daniel. Uy, Kagin sakit siya. uy, lagpok gen. Oo, duwa gito katampa ang natilawan ni Catherine sa iyang iloy. Bukaluoy siya. Nagalibog siya ang ulo ni Daniel kung anong iyang himuon tungkol basi kung pahilayoon sila nga duwa. Kung pahilayoon sila, ipalapit ko Pero ako Parimiloy, nagapati ko yang kung pakigbato lang niya ni Catherine ang gugma nila ni Daniel. Mangin sila gina iya. Mangin sila gina. Kaya karon ko hindi na karon mangin sila. Klaw ay katapusan sini. Ate ko ni Parimiloy, anong masuggest na ton sa ton apo man? Masuggest ko sa akon apo. Palapit na diya na gidikadan. Kantuan dia tagaan niya kaldo, batsoy, bihon, kumlalalo na. Oo. Pero nagambal to si Catherine Abing ang iya ginikanan kuno hindi gusto nga mamana sa siyang isa lang kabulag. Kung wala lagi siya sa pamanahon, ari man ko Ay, Parimiloy. Abaw do hindi ka maguntat higop kape. Ado balag das do kwan ba do soup number 5 do Abi bubla Parimiloy. Nakulbaan man ko sa inyo ni Basyang. Uy, nga kulbaan ka sa abon ha? Ay ti, siyempre basi bala kun strict ang parents ni Basyang. Buhay pa Kinaglag panilagan ko si Mas Kubado kung ano ginaobra ni Mas Kubado subong. Ari na ko sa balay nila karon. Maido po, ang ido daw pamatyagan ko, daw kilala ko kung si ido. Pero sige lang pareho ko lang, di lang ko magkadlaw kaya ang ido, daw kadlawan itsura. O hindi, daw si Basyang. Ado matroyaman kang tingog sa ido, daw si Basyang. O kita ba lang, daw gabas daw si Basyang niya. Daw ang ido, wala lang ko postisong ido ay. Karon, masuk dalam balay ni Mas Kubado. Andi, kelain sa lawanit. Mau plywood. Ari dah, karon panilagan ko siya. Hindi. Malami to. Hindi, ang tunog sang suyok. Hindi, ang tunog sang suyok nila daw sikma. Oh hindi. Ado ida. Hindi siya kuno maguntat. Pero ang ginasuyok nila bilog. Ado ida. First time ko naman kayo tilaw ka man mo. First time siya kuno? First time siya kuno nga nakatilaw? O damo sila may mahubog pa nga doon, hindi man sindihan kung babae kung lalaki. Naidlaw ko ya. Ay hindi, naidlaw siya kuno. Mamataman ko halindi. Kinaglan, taguun ko nga sa rito. Ako lang di kabalo. Karon, hindi, nagaw na ido. Karon, ihabo yun kung ido sa mikuan. Aring gamay ang kawit. Karon. Hindi, madalagan ako. Basi manutaran ako di Mas Kubado. Ano to man? Wala. Basi, ido lang to na nakab. Oyo,
Nanakaw. Dong tingog siyang ido do. Do si Lolo Miloyaw. Tingala ko man nga why nag-reply si Miloy ko sa akon kay nalingaw sa gali kalantaw sang TV. Ano man, parapitan ko sa bala. Kagiboton, hari mo ay. Miloy! Ay, itlog ni Basyang. Nga, why ka nag-reply sa mga chat kag text ko sa imo? Ay, dagalad daw ako sa istorya ni General Antonio Loda. Unahon mo pa na kayo sa akon? Pata na, malagaw kita nga duha, madait kita gusto ko. Ito ba yun? Wala ka to. Libre ha, libre di subog ha. Ay, Miloy, kapahangin-hangin ka lang dagani. Amamban ko lang sa imo. Sa una ba lang panahon, ang babaeng kinalibre. Subong, ikaw mo palibre sa akon. Nakabalo ka na bala sa udaw, ito kwarta. Amo na gipayaan mo kay ko kwarta. Te, subong, may kwarta ka naman da. Ako naman ang i-date mo, Lord. Ba't ako kwarta po sa kwarta ko? Mapatubot ko na isang tubi Kung mapuno ni karon maligo ko. Uy, hala, nag-vibrate ang cellphone ko. Diyan ka, may message halin kay Parimiloy. Uy, hala, nagasunggod ko no sa iya si Basyang. Kaya baw, daw teenager lang ba? Ano man naman? Kamu na ganhimo ni Miloy sa ako man. Nagambal na ko sa iya nga madate kami. Tapos siyang magasto para mabatyagan ko man nga ginagastuhan ako sa lalaki. Kaya pamatyagan ko nga daan halin sa una, do ako man nagagasto sa bana ko. Lolo Miloy? Oo. Ngaari ka di, mamasyar ka kay Lola? Alang-alang ba si Ibo? Aga ka pa. Natural na kay para blaga, way padlakasugod, arin ako. Wanabi, siling ni Lola, nagalain ko ng pamatyag niya. Ay, gaman. Ambot, nagalain siguro ang buot niya sa imo. Ay, nagalain Nakita ang ko siya, buot niya. nagahibi eh. Galain buot siya. Taniyaw garo ko siya mabuting sa bunga adlaw. Wow, Lola. Mabuting ka mo ko, Lola. Ay, hindi na ko Balad ako si Miloy na. Ala, doon nagalain gid ang buot niya, Lolo Miloy, sa imo. Ay, di siya. Oo. Huwag siya kabalog. Ako maagubay siya pasaka. Lola, malagaw ka matuko na sa suba. Hindi ko gano'n. Pakantuan siya sa kwarto ko. Bentot ang ngalan siyang tatay ko. Uy, si Parimiloy maniho. Ay, Parimiloy. Hello. Oh, do si Whitey ka ba? Uy, nga nagahapo-hapo kagidhaw, di ka halin. Dito ko halin sa balay ni Mascobado. Uy, nag-adto ka to sa balay mas kubado. Nga naman, mano ka to mahulang bugas? Hindi, nang liling. Nadilag. Uy, nga man, ano nakita mo to? Nakita ko ba siya gabay baga upod sa gabaga babae kag lalaki. Ate, natural lang na kasi mas kubado. O, siya lang na isa si Ila. Hindi man siya hindi man siya babae doon, pero may nakita ako dito. Ano? May nakita ka? Oo. Anong nakita mo, Parimiloy? May ginasuyop-suyop sila. Ano? May ginasuyop sila? Oo. Gusto ko na may balanaw para makasuyop man ko. Kabalo ka, Parimiloy, isang gamay pa ko, namian ko na inang suyop-suyop nga pangbata. O may straw? Oo, may straw, namian ko na. Dahil dito galing straw.
Nga man, anong nakita mo to ha? Do, arab lang ginabutang bala sa mga ginalubag-lubag bala nabutang sa mga gamit. Ay, ano na siya man? Screw. Wali ang joke mo, Premiloy. Okay lang to. Okay lang to. Okay Basta lang. pati adila. Anong nakita mo sa balay ni Mascobado? Amo lang na. Amo malang na, pero daw dabo sila. Abaw! Oo, daw si Migo Robert, patugaring isa. Ay, kaano ba siyang balay nila? Kaitom? Kaitom? Kaitom, lakadulom. Abaw! Matsyag, kung may ginahimo, gina sila Premiloy. Base, Kinahanglan manilag kita. kulang pa kita sa ebidensya. Amo gani. Abo na blang balila, ang ebidensya, wala nagabuting. Saka. Uy, ara siya ho? Ay, ipos lang. I want to go to America. Amerika. Kos. Kapamilyar nga kanta ho. Abo na ng epekto sa kwan. Uy, nano ka mo din nga duwa? Wala naman ka mo kwarta. O, ari kwarta. Ari o. Ano na? Gusto mo? Kwarta? Oo, gusto mo? Di mo lagi kwa? Ah, siyempre. Gaobra ko yaw. Ay kakabalo nga nag-apply ko sa call center. Ay, tudod ka? Kapasar ang tigog mo? Babado ginapakanubo niyo ko ah. Aber. Oh, gusto niyo mabatian? Oo. Tulilot. Kanaming isang cellphone ba? Bebe. Hello, thank you for calling. This is Mascobado. Mascobado. Inang pagpakanubo niyo sa akon. Ay, sus may bungahon ginasaulihi. Pagado. Ginapakanubo niyo ko eh. Bakit man? Hay, kaluoy man siyang akon apo. Ginadalayan na lang siya kanta-kantang tanan. Pero kahibalo ako, Daniel, nga nasakitan ka sa nagakatabo. Hay, nga may mga pamilya gid nga nagapasilabot siyang paghigugmaanay siyang ilang nga mga kabataan man. Ano mo na karon nga kay nagaluyagay sila? Ay, sige lang, Daniel. May katapusan gid ang tanan ngini. Kahibalo ako. Idangop lang si Ginoo ang tanan. Hindi ka gid niya pagpabayan. Kung para sa imo si Catherine, mangin imo gid siya. Pero kung hindi, di iya siya siyang iban eh. Di ko ginmalintag pag-eskwela. Si teacher ko, gwapo ka gwapa. Ay, abaw, kanami isang kanta mo may gunoy-noy ba? Kanta na ni Tito ko, Ryan. Namingawan ko gani, migo toy-toy. Nga man may gunoy-noy, haw. Kay te, why pa ta nagbalik sa face-to-face classes? Gusto ko tani, magbalik na gidya sa eskwelahan niya. Nga man, haw. Para nga. Para makita mo ang imo nga crush. Ay, abaw. Tinoy, damo ka man sang natunan sa modyul. Ay, oo, migo toy-toy eh. Kaya kuya, nagapati kuya. Nga ang bata, basta nagatuon lang, may makuha gina siya bisan sa mudyo lang niya. Damo ka na makuha, basta nagatuon ka lang sa mudyol. Tuod. Oo eh, alam na gani si mama. Grabe ba? Oo, migo toy-toy. Kag hindi lang akong nag-alam sa balay. Pati si mama kag si papa, tungod sa mudyol, nag-alaman. Ay, tuod ka? Oo eh, labi na gid ko hindi ko makasabat. Kaglapit na lang ang deadline, sila nag-a-answer. Ay, agay. Hindi ako yung nagapatigid ya. Basta nagatuon ka lang,
May alam ka, gid. Ate, sugod subong. Matuon na tatoy ah. Ati, oo ah. Kay para man na sa aton mong. Kung sa tuod lang, inapabayaan ta lang na, pero dako nang mabulig sa aton. Kung makatapos kita sa aton pag-eskwela. Gani ikaw, Toy, tuon ka ha. Magpaninguha ka. Oo, tay. O, te, magkuton ta ka, be? Oh, magkuta ko bala. Kay sabton ko na dayon. O, 1 plus 1. Huh, 2 eh. Te, 2 plus 2, be? 1 plus 1 lang ah, para sigurado. Tinunto ito na imo yan, migo toy-toy. Migo na inoy. May pamangkot ko sa imo. Ano na? Ano nga isda? Nga pinakalapad. Ano? Oo, pinakalapad sa dagat. Ano nga isda ang pinakalapad sa dagat? Ano, be? Sapsap eh. Ngahaw? Ginsapsapa na gani na kay perti kalapad. Ay, Ay, abaw. Kamalipayan kay Lola. Apo, araw ka gali. Kabalo ka po, araw. Ang tawa ba ho? Abe? Aba, may kachat ka. Sino na la? Sino pa? Kundi ang labidabs ko. Ay, abaw. Ay, mayo ka pala. Kinagachat ka mo. Pero kami ni Daniel, wala. Nga apo ha? Ginkuha ni Mama Abing cellphone ko eh. Ambot, kung anong himuon ko la. Sige lang apo. Antos lang anay. Kaya amat-amaton ko pa insindi sa iloy kag amay mo. Hindi ka nila dapat pagpunggan. Ay, apo. Ano abi ka mga ginikanan mo? Daw hindi kin makaintindi. Naintindihan ko man sila la. Siguro, hindi lang sila gusto nga. Kay kung sino lang ang nabiyon ko. Kundi gusto nila. Gusto nila si Enrique kay Manggaranon. Amo ka man na sa una la. Oo, amo man ko na sang una. Tungod abi ko. Dra ka mangin malipayon kung matuman mo ang imo gusto. Inablang, mabakal mo ang tanan. Pero, narealisal ko. Ano la? Narealize ko. Awa. Narealize ko nga, hindi ko gali dapat ikapunggan. Tungod, naghigugma ka lang. Pariyo mo? Oo, naghigugma man ako kay Meloy. Wala ko siya ginpakigbato sang una. Tapos subong, nasulit naman sa imo. Ginapunggan ka man siyang ginikanan mo. Subong apo, liwata ang kapalaran. Ipakigbato kung palangga mo siya. Nay, anong hambal mo? Ay, ari ka na? Ginastorya ko lang ang apo ko. Nga magtigang na to. Kay dugay-dugay, maabot na kamo. Awa. Ay, kadamo abis ang pila sa grocery. Oh, kadamo sa bakal namon. Ma, ari nagali ka mo? Wala, picture lang ni. Basta, Catherine, Ma, tandaan mo lang ang ginpaandam ko sa imo, ha? Hindi na ako gusto makabati nga nagapakikita ka pa kay Daniel. Kag dapat, otdon nyo na ang inyo komunikasyon. Ha? pero ma, Ano ka man imo man? Maganaamo mo siya ng bata mo. Ay, kay balo ka naman na eh. Wala ako sagsalig sa bulag nga to. Ay, basi ko na nung himuon niya sa anak ko. Hay. Pero, Ay, nay. Hindi ko yung pag-intrahidi sa pagdisiplina sa anak ko. Ha? Hindi. lola niya ako. Nanay niya ako. Sugod subong, ha? ma, Wala ka na sang cellphone. pero, Wala na sang pero-pero.
Kay nga kabalo ko matchat kag matext ka mo. Manago ka to sa kwarto mo kag mag-istorya ka mo. Ma, hindi pwede nga wala ako sa cellphone. Anong hindi pwede? Akon gusto nga wala ka sang cellphone. Pero ma, paano online class ko? Gali no? Ay, abaw? Si Parimiloy ho? Palapitan ko, abe? Nagkakaon? Parimiloy? Anong ginakaon mo na? Abo na tawag ya. Si Charo. Ay, si Charon. Wala. Amigo, tanong labay naman, ho? Ha? Hindi. May utang ko siya. Palipod lang Parimiloy kay para hindi ka makita. Sukdo niya ka na gani karon. Dahil man. Kaya ano tong plano mga siling mo, panilagan mo gid si Maskubado? Balikon ko na siya. Balikon mo gid to sila. Ko to sila balay karon. Kada sila dilaw. Pero tuod man to Parimiloy ang hambal mo nga daw may koneksyon sila ng video nga duha. May ato gid ya. May ara gid? May ato. May ato to sa balay lakad to ando karon. Maplay ko to. Diyan ay pa. Mabaton manahan sila sing tigulang pareho mo ka marauton? Papakudo-kudo ko ka manok himalad. Manok himalad? Oo. Dumayon. Abi sampol. Abi kun. Sige. Kuno abi himalaran ko siya. Enrique, ihumlad ang imo is dua kapalan. Plastaran mo yan? Kuno abi gamo ni kuno tingo. Kaya simple kon magdadlong ko lumiloy ko. Oo, makita. Tapos dapat ma-disguise ka gid. Oo, butagan ko bungot agakon nga baba. Bungot mo bla. Oo, akilahan ko na bungot mo pila na arkilaw. Ay, hindi ni makakas ang bungot ko kay orig niya, Parimiloy. Okay. Oo, mapungko ko pa niya. Tapos? Malong ko siya. Enrique, gusto ko kahibalaran ka. Baho si Max Urban ka ba? Ayun ba ko? Cover na karon. Manguber kay gikaron kon pakdolon ka di ba siya? Ay, uro balik. Pero ang tingog mo tuod. Grabe, sige ba? Enrique, may nabatyagan ako na matabo sa imo sa palaburon kabulan. Bisan ako do, gadua-dua ha. Adlo ka do. Do gadua-dua ako mag-amo ng tingog, di ba si? Hindi mo pati si Enrique kasi siyempre high-tech na lang ang panahon sa mo. May matabo sa imo sa sunod nga bulan. Siguraduhon mo lang hindi ta mapalso, Parimiloy, ha? Oo. Kaya nga, tapos kita kung may balaan, Enrique, na ikaw gali. Bambal lang ko ikaw utok-utok. Pero hindi ka magkabalaka ka akong bala sa imong itsura. Sige. Oo, kinanglan may pamikapan ta na ang imong itsura para dulain naman bala. Ay, doon ka. Oo, tawagan ko to si Kwan, Migo ta bala. Sito. Ang pang balsamar to, pang make up man na po. Si Aldrin Magalso. Ay hala, do si Pariduroy man ang nagalakat ho? Isang tang nagalakat, kakumod-kumod. Nawala unto sa babaw. Uy, ano ina? Uy, sino na papuli yan kay siya man lang na isa? Ang babaw, karbaw, ang ilong Ay, natabo siya man, abe palapitan ko. Uy, Pariduroy? Ano ka? Yung sino ko nung artista ang damo unto. Ha? Artista na mo unto? Si Matit de Leon Ay, gusto, no? Di sino Ilyong ang artista nga mas damo siya unto. Sino, Pariduroy? Si Edgar Mortit. Ano nga pagkaon ng puti? Anong pagkaon ng puti? Ano? Siyempre, putito. Gusto. Ano nga pagkaon mas puti? Ano, Pariduroy?
Siyempre, mas putito. Lola? Apo? Ay, mayong aga sa imo. Mayong aga man sa imo, la? Nagayuhom-yuhom ka ganda. Abi kay... Nagtiksanay naman kami ni Daniel. Kag nag-chat kami. Tuon? Oo. Ginbalik na ni mama sa ako ng cellphone eh. Tungod, mabudlay sa akon nga mag-online class. Ay, mayo lang no? Kaya bisan paano, may komunikasyon ka mga dua. Oo, Lola. Hindi ka magkabala ka. Kaya kung kuwaon gaman na ni mama mong cellphone mo, pahulmon ta ka sa cellphone ko. Ay, salamat gidla. Basta, hindi mo pagbasahon ang text ni Miloy sa akon, ha? Siyempre, Lola, hindi ko na pagpahilabdan kay niyo ni Lolo Miloy. Sa tuod lang, okay naman niya sa akon kung basahon mo, para kiliguan ka man bala. Baw, Tuod ka, Lola? Oo. Ayaw, ginpadalaan niya ko na gani siyang isa kahugot, ho. Ano na, la? Sabi nila, lahat ng adik daw, pwede nang ikulong. Aba? Paano? Kung adik ako sa'yo, pwede na ba akong ikulong sa puso mo? Baw, Abaw, Grabe man gali si Lolo Miloy ba? Oo, Pero may kung na gani ginapakilig ni Lolo mo, Miloy. O tila, anong balos mo sa message niya? Siyempre, nagbalos ako sa pick-up line. Abaw, ano nga pick-up line, la? Siling ko, Miloy, nara ka ba? O anong reply niya? Siling niya, bakit? O anong sabat mo, la? Kasi, nararapat ka lang sa akin. Ay, ba? Loy? Basyo? Loy? Nahidlaw ka ko mula sa imo, Loy. Nahidlaw ka sa ako? Oo, pwede ko kakis, Loy. Ay, may pagkasibog, social distancing. Ay, oo, gali, no? Karbi lang sa balay. Pero, Loy, kalain siya po sa simpol, gaulan-ulan, pero para sa akon, nami ka eh. Ay, ambot. Pagpalapit mo sa ako, doon naginuot na yun. Nga aman ha, Siyempre kay pamatyagan ko doon, ikaw madamol nga habol, nga nagathabon sa akon. Ay, abaw. Mabugnaw, ligurok magpalayo-layo ka, Jotay. Ano ka ba, Loy? Palapit lang para igit. Kanami isang lawas mo, Loy. May mainit ako nga nabatsagan. Daw heater ka. Heater? Oo. Ay, daw dakila ba na siya katao sa gudag pamatay? Ay, Hitler, ayo. Basta, Loy. Basta, Loy ba? Ano? Basta, Loy. Basta. Ang ako lang nagsunggod ko sa imo ya nga. Ako lang yung pagastuhon mo. Gusto ko ngayon na balang ma-order ako sang food, tapos ikaw mabayad. Ano ka namin bala sang feeling? Sige na kinasod, ako na babayad. Natuon ka? Oo. Salamat yun, Loy, ha? Oo, ako na babayad. Dason, ting subong nga ginakaon tayo. Ikaw lang rin subong. Abaw? Ay, Pare Miloy, ari ka di gali? Parelyo. Grabing tiil mo daw, plywood ba? Uy, kamusta ka na? Ay, okay lang ako. Nagsurusugod si Basyag sa ako. Matyagan ko gani daw, 10-ager ka mo? 50-ager, guro na? Anong 50-ager? 50 na. Parang bagong salita na yan na ngayon ko lang narinig, Oo.
Uy, nga man. Nadog ako sumod kagidhaw. Nadumduman kong ako sa una nga pamata doon pa ako. Na, damo kasi gininulsulan. Damo ko sa nahimuan. Ay, abaw. Nahimuan siyang? Nahimuan siyang... Bata? Hindi. Pit! Toy! Ari ka gali ni Pit. Ari ko, Toy. Sino ari ko, Toy? Ikaw? Amo na kay kaniwang sa imo. Abi magkaon ka sa madamo. Uy ko, babi, customer. Uy ka... Nga, nagapamaligya ka na doon sa merkado? Oo, lockdown. Okay, sige lang, makabawi ka ginatoy. Pit, gali. Mo nang lain, kay talagsalang ka mo gagawa. Sala pang basa nyo sa script. Ay, masugata kami ng tigulang ang marauto, no? Ha? Mabaw. Kanami sa lakat-lakat yun. Mapawala lang kung wala ko lang siya makita. Basib lakon. Maayo naman ako. Dako. Ano ko nung dako? Dako ang ano... Ay, nagsabat mong kuya. Uy! Ari kagali baskubado? Lolo Miloy? Oo. Di ka ba kadto baskubado? May kantuan na. May kwarta ka da? Kwarta? Oo. Alam nga, yung pagid kayo ay kaptang sakot si Enrique. Uy ka ba diyan? Uy ko. Ay, may kalang kalaban lo.